mang Dodge Pizza dire ay Dora. Morning Dodge Pizza dire. Asa naman sila bisig dyan ko nila ba. Laog ka og yung kwarta dire bisag piso. Ma'am kanay kulingkod sa ko dire ma. Asa ganitong Dodge Pizza diri ha? Uy, dara. Iatay na raman dahil ni diri ah. Uy, pre. Pre. Naaraman dahil ka diri ay. Wala isa lingkod. Lingkod sa wah ni boy ka ba? Ang pinakugaan ko nimo ba? Hindi ko umiya, uy. Asa naman si paring Marke? Ikaw gani akong pangutan nun ta kung asa siya kay dugay kayo. Aw, feeling busing na magutugod. Hoy mga pre! Pre, Hoy! Nabiglingan ako dire. Nyaw, sa may tiro na to. kamu saan gusto ninyo? Ay, kuan, itong niagi man go, dire na may nagkaon sa kuya ba. Grabe pa na akong jamming. Diyan jud kay ka ba? I've loved you only in my mind. Pagkahiman-himan, ako rin ipabayad, maro kayo eh. Sige na, ako na rin bayad ka ron. Pero, ang gwapo nga kuha nila dire, promo nila dire is 5 plus 1. 5 plus 1? 5 plus 1? 6 na nan. Pila may mabarian ko na to anak. Agamay raw eh, barato raman mga pizza nila dire na ay 105. 105? Nag-start yun na lang siya sa 105 niya, pinakamahal nila dire is 259. Buratuwa sa mga pizza eh. Kaya ra kayo eh. Basic. Ayan, sige na, check in siguro tayo karon, pila mo ha. Aw, ako anang katuma. Ako na lang kung pila ang bilin. Imo ha, pila man imo ha pre. Kana lang yun, yung kayo pang chip in dire. Ay ate, ikaw pinag-ingon nga basic lang ayaw itong mga pizza. Well, barato na lang galing kayo na ganyan. Huwag po kayo bayad, yapon. Usa naman ka pre, may pagbago ikaw may unang order nya di ka mo chip in. Ah, excuse me ma'am. Katuwa mo ang 5 plus 1 ma'am. Pila ang price? Wala ko nag-matter kung pila ang price. Sa unsa nga klase nga pizza ma'am, basta kay katong pinakabarato lang. Dilipat dyan ako ni mo pre. Siyempre, balo, magda practical ba? Okay, magpasalamat ko nga naa mo kay makakauna po ko. Way pagbag ubay. Kini akong giolat, ikaon na po. Lamian may hagbog sa pa uy. Sunod video na to, chip in na po siguro eh. Gara po ka. Grabe pagkamantas bata ah. Unsa mo na yung mga trabaho ninyo karon pre? Kontraktor akong trabaho, pre. Kontraktor? Atay! Dako mo nagsuldo na Ako pinag suldo pre. Atay pero niya, ano yung porma ni mo? Murag mo niya negatiman sa mo ha. Tanawa ra gud, tanawa sa. Kasi unsa mo na? Uy! Yan. Pre, Yan yung mga Teresa. Downtown yung nana ang suot. wala ko nang hinaway ah, pero lain jud kay kag suot pre, makaluluoy jud kay kag tanawon pre. Minyo na ba ka pre? Minyo na ka? Minyo lang yun daw. Unsa man Nakamtan ka niyang masawa. Kung sino yung asawa? Akantan. Accountant? Di ba katsoy ana? Katsuya na yan ang trabaho da. Dagko mo nagsuldo na. Sa uban. Pero akong misis nga accountant, kaya akong sweldo inihap man. Unsay pasabot mo pre? Ang akong sweldo ba kay ginakwinta niya. Unya, Hinakuha niya, tapos di na ako ginabinlan. kwaon tanan nya di na kabinlan. Kada ko ni mong tao under kasi mong misis. Grabe. Ay, ginawsa wala na yung sweldo ni mo kay ginakuha man ginatigom. Wala, ginatigom mo eh. Ha? Ginuwang wa ginatigom. Ginawsa man dahil natin ay. Ginapalit niya, skincare siyang now. Gapalit sa skincare para sa iyang kagalingon. Unya ikaw, Nagapalit siya skincare, pero sa kuha, wala siya pake. Kahit sandali. uyan ni pre. Uy, Nya ikaw dahil pre, sa may trabaho mo pre Marke. bitawon sa bitay trabaho nimo. Kay murag pamurma nimo ba? Murag atsyop naman kay ka. Kano, gyapon dating gawi, nagapamasahiro ko. Dagko jud ay nagsweldo. Depende ra gyapon na sa diskarte nimo. Kung di ka kabalo masahiro, di jud ka pud basta-basta mo income. Tudloy daw ko pre, kay kasi mamasayro na nang gusto nun. Pila na income mo na pre? Aw, dapat naman gud na mo yung mga teknik magud sa pagmamasahiro gud. Teknik?
Unsa po na mga teknik? Sige daw pre, para maka-income pud may gagko. Sample nyo, masayro mo. Sige daw, pre. Ang ginabuhat mo guna ko pre, moingon ramang good ko. Kalayo ato dungay 5. Anak. Kalayo ako, dungagig 5. Grabe. Taga-pasahiro mo na ingon mo. Kada pasahero, mga tanang na sakay no, sakay sila. Mana mako asa man ha? Mana sila nga nung dari mga lugar. So ang ginabuhat dahil ako mana dahil ko ay kalayo ato dungay 5. Grabe, batik na nadawagan 5. Batik na kay no choice man sila. Ug mo pakyo. Sagatos. Ay, mo na akong ingon sa inyo ha, tanawa ha? Sige daw. Kung pasahero ko sa isa kadlaw, 100 ka tao. Dako kini Oh, ko ba? 100 ka tao, i-times ni mo na sa 5 pesos. Pila na? Pila pre? 500 kayo pre. 500, isa kadlaw. Oh, isa kadlaw. Times 30, pila man ang 500 times 30? Binuang 15,000 kayo pre. Pila? 15,000. 15,000, isa ka bulan bonus pa lang ako na. Ah, Tungod lang nasa kalayo ato dungagig 5. Tungod lang na sa kalayo ato dungagig 5. Unsa? Ako nimo pre, yain ang kontraktor nimo pamasahiro Pasahero. imposible mo kaya 15,000 lang imong kita pre. Kay pag kita magkita ay magbangka man ka. Tapos imong pamurma. Di man basta-basta na. Gamay ra ng 15,000 nimo ba? Ami atik-atika pre. Kusog biya kay kamo bangka. 15,000 ra lagi kay katawa akong income jud sa pagdamasahero ato sa tinuod nga plite. Ginapalit pud biyan ako tong pagkonsumo sa balay, mga bugasan na. Pero nga ako ang sarili kana lang 15,000. Imposible jud kayo bay. Minyo na ba ka? Uy, minyo na koy. Nyon sa pay trabaho si mong misis. One teacher. Ah, bantugra teacher mo di ay. Mawala. Makalunlun man pud na ba? Gali ito di ay gali po. Makalon lagi pero kulatado pud ko daan. Ngano kulatahon man ka? Para sa to ni atong yagi no, naginom ko. Ay wala lang mga to, wala lang talaga sabay ato. Ako ni bangka ba, ako ni bangka. Gitawagan bitaw ko sa akong misis ana. Hello! Hello. Asa day ka? Ana ko nga, namasayro pa ko be. Pag uli na akong balay, kabalo mo sa gibuhat na ko. Unsa man po? Gigumot na akong kadina. Gumot ikaw Oh, kanina. gumot ng kadina. Pag gumot sa akong kadina, wala pa na akong ipakita pagkabot. Oh, nikaon sa akong toothpaste. Kaon kong snowball para dili simutan niya ba? Ang duway ba? Mati walo po. Oh, tapos, ano ko, kamot, tapos gisimot niya, asa gikan. Asa kagikan? Kabalo mo, sa gingon ako. Unsa yung pre? Gingon ako nga, gikan ko nag-inom. Ito ka, lagi nimo nga nag-inom ka. Yati sakpa na ka. Dira mo nagkamali. Ano na yung mga mali ninyo? Kabalo mo, wala ko nasakpan. Wala ka nasakpan. Wala ko nasakpan. Pero pag sugod, nakulatahan. Take home, whip, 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 whip. Take home, hit, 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 hit. Ano man to? Ano man to? Alam nga, di ba naglimog-mug og toothpaste? Nagkaon og snowbear. Pag simot niya sa akong baba, kay dili man bahog ilim nun. So niya na siya, bakakon ka! Saan pa ako? Sakakon ka. Kung nakulatahan ka. Oh, sagpa, bakakon ka, asa gikan, ana siya, asa gikan. Mao na to, dito na ako nagamit ang pagkumot ako sa kanina, pre. Ay, grabe. Oh, para ha? Sino, pre? Oh, Sino, pre? talikod ko, ana ba siya? Unsa na nasa likod nimo? Ana ko nga, wala man eh. Bakakon ka, sagpa na po. Unsa man na nasa likod nimo? Ana ko nga, kita na ako. Nagka-asiti ako kamot. Ah, grabe niya. Ano ka sa buhat niya? Ano mo siya? Yan na siya. Bakakon man ka. Bakakon jud kaayo ka ba? Ingon ka, gikan ka nag-inom. Naguban man na kag motor. Istorya unta ka nga nagubaan kag motor. Wala ka. Yo, kay Hindi, basta-basta. oy. Wala. Yan unsa mo. Yan unsa mo reaction niya mo na. Ay, pagka gipalitan og motor. Kay naluoy na din Kay naluwi sa sako ah. Wala lang ko ni sukol nga ginasagpa ko. Sakakon ka. Bakakon jud kaayo ka ba? Ang ako lang discard nila utok pa. Ako na ito nilon. Wala ako nilon. Usap na sila mulon basta maluoy ang teacher. Kaya na may picture ako. Naluyon dyan na kayo. Nya ikaw Jok, unsa may trabaho nimo karon? Awa ko? Oh. Ay, namisa kay ako pizza na ako na. Ay, Kinig. Uy, salamat. Mo ni ang pizza nila. Isa mga lagi ta karon. Kani siya example mo ni ang New Supreme. Wow. Oh, New Supreme. Yo, burma. Uy. Tuwa man ni
platuan eh, mga ulo kita karon. Ay, Mo na yung new Bay mo batasan riba. New Supreme. New Supreme no. Balo na ka, mo na yung New Supreme. Miya, oy. Ayaw makamot din mo baka ni mo ni ang Veggie Garden. Gamay lang. Ulat sa ba? Wala ba? Wala tagol makakaon lagi ta. Isa-isa pa nako ba? Para makita nyo na to. Meaty Twin, oh! Miya, juga ano. Meaty Twin, Meaty. Ano na may kubo? Kakan kita karon, relax lang, Meaty Twin. Ikaw ba? Kasi lang beef pizza. Wow, kalami na gyud. Ulat lagi pre. Ulat lang pre, makakaon lang kita karon pre, kabala ka pre. Karon. Di pagtanaw pa na ko ba, kung tama ba ako mga order ba? Hawaiian overload. Okay, gayoy, lamig Grabe gayoy. ang pay. Oh, mo ni ang kuan nila cheeseburger po, cheeseburger. Sa Tagum ra ba gyud ang branch ani kay gusto mo palit sunod. Ah, mo palit. Di man gani ka mo chip in. Kami ka masipin mo palit nung ka. Pero sige, nani sa Cebu po, nani sa branch sa Cebu. Mong kayo nabunturan Tagum, Cebu, Panabo. Nana sila dira. Ubay-ubay din no, bisag asa ko ni makapalit. Siguro asa nga dili ko aon sa asaway mong sweldo kay under ka sa imong misis. Kasi karon napa kay kirpyo. Sige na, kaon na ta. Ang atong milkshake na to, isunod na to ron. Sige, kaon na. Let's go. Kuha ng isa ha. Grabe yung pagkahangol ng bataa ba? Meanwhile. Okay, yapon ka na umandra, pre. Labi kayo. Grabe. Grabe, kung di mo makaka-order, pila na mga karton mo na order. Wala mo ko taon pre paglakaw ng usab balay. Ah, so nagsalig ka nga librehon ka na mo. Na, mao jud. Pero lahi pa yato, pre. Tiwaso na to tong storyan to ganina. Kanang unsa di trabaho nimo karon? Trabaho na ako karon. Okay mo rag atchop mga kay pamurma ikan sapatos nimo. Sanina nimo sure puro pod. Di ka basta-basta bay. Trabaho? Wala lang good. Siya wala. Bakit di ka na uso sa akong trabaho pa eh? Ano unsa di ka karon day? Tampay ra. Tambay ra ka. Yati ikaw niya. Nga nung atchop mga kay mga pamurma. Ay kabalon ako. Kabalon ako. Wartahan nimong naminyo ano. Pag sure eh, di pa kuminyo eh. Di pa ka minyo. Ah. Wartahan siguro imong nauyab no. Patahan din na yaban ni ba? Oh, dili man kayo. Manager naman. Manager, Raman, giraman rin mo manager. Pagkatuloy-tuloy ba? Ba't ito kwan pre? Dagat kwarta, manager rin din mo yan pre. Grabe, we raman naman pod. Uy! Ay ma'am, namoy customer mamo. Uy! Dili man ang customer. Ha? Idusan mo na pre. Uyab na ako. Si Lando. Hi! Gaano man dahil ka na big? I've loved you only in my mind, but I know Big, mao din niya akong gipamalit sa mga na ay bagong nga sapatos o bagong nga pantalon na ringer di ay ni. Salamat kay Biba. You're welcome. You're my angel. don't know what to do whenever you are near. Don't know what to say. Unya, kaigo kaya ni sa kuha? Ang sapatos igo jud kay na. Unya ang pantalon di ay. Gi-imagine naman ako na dako man gani ang atubangan ana. Sure? Lagi promise. Ay nagdagan storya Lando. Sukdon kini unya kakauban ka. Sana all, sana all.